karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Lula's Boy. Ay, mauta na mo gibuhat, Ma'am Jess, para mapansin ka ni Sir. Agay! Sakit Jess, what's wrong with you, Jess? Jessa! Jessa! Ano ni? Ano sa'yo problema, ha? Anong samantaong ka, day? Mateo? Awa. Sorry, nakalitan ako. Nga naman sorry mga anak ko. Narangi mo gisag ba? Nabalik. Sorry. Naagyabong ka nagatubang na ko, Jessa. Unique ni Bayana. Pastilan gini Bayana. Pastilan yun. Awa. Ay, unsa gyud na ito bo, ha? Ngano dito? Mao na, Sir. Ako sa gitong sa, Sir, kaya nag-joke-joke, manggod ko. Sorry kayo ninyo, ha? Labi na gyud ni mo, Jo. Ma'am Jo. Okay ra, uy. Natural naman ang joke-joke ba? Naglagot man ko to si Jessa kay nahangan man god. Pero di gyapon sakto nga managpa. Pwede naman siya mubadlo kung na-offense siya. Lahi na mo gudang manapat ka. Mao. Muran mo siya kinsa. Mao gyud. Oh. Iya man tong sakyanan. Aw ni una na to siya. Inaana gyud siya kabastos, no? Pasagdi siya. Bastos. Padayon tag-enjoy, guys. O sa pamay mga games ngayon yung gi-prepare. Kinsa ganito'y in charge sa games? Ako, Sir. Pero, Pero unsa man? Actually, sir, si Ma'am Jess naman ang nag-prepare ini nga mga games. Unya, Unsa man? bahala na, oy. Ay, matug-aralan ko sa tinuod. Nga na bitaw iyang gisagpa si Therese. Ngano day? Unsa day? Ay, anak mo gani, sir, ay. Doon naman siya mga gustong mahitabo sa mga games. Gusto niya nga sila gyud ni Sir Mateo ang magka-partner. Ha? Oo, sir. Muna yung original plan. Kaya gatoo man siya nga, ikaw ra ang moapil sa outing, Sir Matt. Mautong gisapot-sapot yun to siya. Kay palpak man ang iyang mga plano tungod ni Jo. Ni Ma'am Jo. Uy. Okay naman gud unta kung gipadayon to. Wala man unta ko'y problema. Kalingawan ra gud na. Adlok tingali siyang magselos ka, mahal. Dili gyud ko magselos. Mura matagway salig ana. ay, wow. Mao di ay nga love kay ka ni Sir, Ma'am. Kay dili di ka silosa. Kadiyot sa. Kinoda, guys. Pwede dili lang mo magmam nako. Jo na lang gud. Mas komportable ko. Okay, nakadungog mo, ha? Mas komportable si Mrs. kung Joe lang ang inyong itawag niya. Okay? Okay. Sige, nya. Games na ta. Bullshit ka, Jo. Kontrabida ka gyud sa akong kinabuhi. How I wish mamatay ka na. Anong kalit nga mihutag akong dugan. Tabang! Tabang! Ay, abigyan na kong dili na mo mamauli din, he. Kay murag inyo naman kong gikalimtan, oy. Wa sadla uy. Nganong gutong amo magkang kalimtan? Bitaw, Lola. Drama sa kay ka, oy. Duha ka adlaw ra ganiming nuwa. O, bitaw. Duha ka adlaw alang ninyo. Pero murag duha ka tuig na para nako. Kadungog ka, Jo.
Pagka-drama gid sa kong lola. Oy. Buhi ka. Buhi ko ba? Si Jo ang akong gustong gakson kay gimingaw na kaayo ko niya. Gimingaw na sa ko ni Mula. Imo na gid kong giilisa ni Jo, lola. Ay, oo, giilisa na taka. Oh, paita. Ay, Anong nanawag mo ni Simon? Hello, bro. Hello bro, si Jisa. Unsa naman sad, ha? Nag-unsa naman sa siya? Gi-atake, critical ko no. Oh. Unsa? Tarong good? Tinod lagi, tuwa sa ospital. Iyang kasi nagpahibaw na ako. Gi-atake sa kasing-kasing gabi. Oh. Buang nga good. ngano, Mateo? Hello bro, napakadiha. Napa ko. Sige, salamat sa info, bro, ha? Ngayon sa man, muduaw ka? Di lang ko na, bro. Balitain lang niya ko. Okay bro, sige bye. May problema? Si Jessa. Giatake ko no gabi, eh. Unya, patay? Wasad, lola, oy. Pastilan, abi na kong patay na. Uy, masakiton dahil na siya. Wasa ko kay ba? Unsa man ko na yung kahimtang? Critical ko na, Jo. Jesus Mariosep! Asa man siya ospitala? Muduo ta. Ayaw. Oy. Ha? Di mayo nga mapakita ta dito. Tingali matrigger pa siya. O unsa pa niya mahitabo. Kita pa'y makaamo. Bitaw. Maong paglikay na lang mo. Ang unsa man apil to siya sa outing? Apil. Oh, kanang wa man mo mahibaw nga giatake siya. Miunam siya pauli, lola. Sa ilahan na siya giatake. Ay hala no, kabata pa niya. May sakit na tingali na siyang daan. Wa lang madiskubre he. Kaluoy ni Jessa. Lola, mamaway sa mi, ha? Ipalihog lang niya ko. At iman ini nga mo magamit sa mga katabang. Oh, ako rin ini, oy. Unsa ikaw? Na may mga katabang, Jo. Pilara manggod ni. Ay napasagdahin na lang na diya, Jo, oy. Pamahuway na mo ni Mateo. Kita baka ang hinungdan sa? Di ta mahiskot niya, Jo, ha? Ayawaso lang imong kaugalingon. Watay labot sa nahitabo niya. Mag-wish lang ta nga ma-okay na siya. Pero ayaw good ka guilty sa nahitabo kay di kita hinungdan. Okay? No visitors allowed si Jisa. Order sa doktor. Mas maayos at. Ay, buwang naging bayhana eh. Ngano gid ka ha? Unsa ipasabot mo, bro? Ngano gid ka ha? Di manggig kanya, let go. Oh. Let it go, let it go. So imong ipasabot nga may labot yuday ko sa nahitabo niya, ha? Alangan. Sa pa man di ay. Iya gutong giplano ang outing para nga makahigayon unta siya nimo, pero palpak man. Labad kito yung utok. Ug wa na makaya sa kasing-kasing. Mo lang bibigay. Bro, may sakit gyud na siya. Pero Dili kay ako hinungdan. pero mo lagi. Pero why mahitabong atake kun why maka-trigger bro? Timan ina. Og di ginato ikadinay nga nakonsumi gito siya maayo ninyo ni Jo. Grabe ba kay mo ka sweet sa unsang taon mo si sweet sa mo. Nga nakita gid sa tanan ng inyong PDA. Ikaw rato, picture ba gani ka? Oh. Diba, unsa yung PDA? Wali ka kibawon sana. Kanang gitawag og public display of affection. Kana? Aw, PDA. Ha? Dili BSI ha? PDA. May lami eh. Kuwang nalagod mo magkuhan ka ng hulmigason. Mabitaw to nga nag-joke to si Teresa. Nga kon, hibawan pang buyes din ang imong kuhan, ang imong type. Nagpakatumboy-tumboy na lasan ng takono siya. Apil na kuhan, si Jessa. Nakayuray. Nakasabot ka? sabot man. Oh, dead na dead man sabi kayo si Jisa ni Mogod. Murag wala magitingali ka nang makapausab ana. Mausab na, bro.
kung moabot na gyud ang saktong tao para niya. Unya kay murag di man siya mutanaw og laing lalaki. Ha? Kadaghanan niyang namit Di ko mutuo nga wa si ilaing makitaan, bro. Really? Yeah. Bro. Kining, bro. Nga naman. What if? What if unsa? What if one day muhangyo si Jisa nga muduaw ka niya? Oh. What if lang? Muduaw ka ba, bro? Imo bang i-grant ang iyang hangyo? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!